Hello mga ka-listeners! ASAP, always say a prayer. So kini nga linya dili gid nato malimtan mga ka-listeners no. Sa mga tigpaminaw sa matag adlaw sa kun ako ang pasultihon. So naa gyud si Mr. ASAP no nga way lain mga ka-listeners si Tripon Barilio Morales mga ka-listeners no nya ning kaliwa na in taon mga ka-listeners nitong July 21 no alas 6:45 sa gabi. So, mao na gini ang kuano kanang nagkaanam na og ka wala ang mga banggiitan nga mga artista sa DYHP. Una nga di gyud nato malimtan ni nato si Tripon Barilio Morales tungod kay usa ni siya kadakong haligi sa RMN drama no diya sa Cebu nga sukad pa gyud kaniadto atong napaminaw ang iyang tingog nga bisan kaniadto wala pa ta makakita sa iyang dagway tungod kay wala pa man mauso ning kanang cellphone no wa pa ang social media. So nakapaminaw na ta sa iyahang tingog no sa mga drama siya ang bida no naapoy mga drama niya nga siya ang kontrabida. Pero ang di gyud ako malimtan ani niya ni Tripon Morales no katong iyang drama nga Desperado mga ka-listeners no nga ang iyang pangalan sa mong drama si Balchansis Caballero tingali to wa ko masayop nya Desperado ang title sa mong drama kanta po kay Desperado nindot kito nga maong drama no action nya gisumpayan pag ito siya og kuan part 2 atong maong drama nga Desperado ang istorya to kay sa part 1 kay kuan to grabe gitong kuan kanang gubat daghan kasi kontra Desperado nya nakuha mo tong iyang anak no sa mga sindikato ba nya nahitabuan na kanang sa part 2 ana kay mao to iyahang gipangita no Desperado iyang luwason ang iyang anak nya kay ang iyang anak kay gipadako atong maong mga dakong tao ba sa mga sindikato nga ilang gipadako gitudloan og mga illegal gi-brainwash og maayo aron masuko ni Desperado nya katong bata kay nga nagdako kay anak man to sa Desperado mo na nga ang plano sa mga kontra nga ug mahog sa ilang kamot ang Desperado ang iya mismong anak mao suguon og pagpatay niya mo na nga sa dihang nadakpan siya atong pagsulong na niya nadakpan man siya. So grabe kulata sig maayo nga himatyo na siya niya gitawag tong iyang anak atong silbing ama-ama niya nga sindikato kay mao'y pa suguon og patiwas niya nya kay lukso ng dugo lagi mga ka-listeners mo to nga di jud kahimo ang anak no nya ang nagtingog sa iyang anak ato kay si Juan Ray Boris nga unang nitaliwan no nya di jud siya kahimo sa pagpatay lahi ang bation niya makakita sa dagway sa Desperado di masabot ang gibati nga giingon og lukso ng dugo pa mo tong kuan jud ang mipatay ang katong kuan ang ama-ama atong anak ng Desperado di man jud siya makahimo nya ang nahitabo pagkaibaw sa anak nga mao dito yang amahan niabot ang mga laktoro na nato nakaibaw ang anak nga iya ding amahan to sa Desperado nahitabo siya ang nanimalos para sa amahan no nga ang gititle man tingali ato anak sa Desperado or dugo sa Desperado or mo sa title dugo sa Desperado wa ko masayop ha anak sa Desperado nakalimot ko basta kay nindot kay nga drama gud di ko kalimot na no? Na ang nagdala si Tripon Morales no sa Desperado unya di po na ko malimtan na ning Tripon Morales mga ka-listeners no sa kadtong panahon nga high school pa ko murag first year high school man tilay ko ato nga dunay pasundayag ang mga talent sa DWHP no diri sa Bohol niya katong tayma kay aning kamot ko nga maka kuan ko sa pasundayag ba makita ba kay kini laging idol nato ni mga artistas DWHP gusto kita makita sa personal
mo to nga nakahimamat ug sa mga artista. Ang una sila Gili Delmar, Jeffrey Pabilig. Ako ko ka istoryang Goliath kay apa man sa stage ng time na si Priscilla Raganas dadali jud lamano bisag di mi kaila ba kay kana laging ganahan niya ta sa mga artista nga makakita sa personal ba. Nya mo to nangutana ko ni Gili Delmar ug asa man si Tripon Morales. Yun si Gili Delmar nga pato nangita sa okay-okay pa dito. O kana ato nga nakit-an man diha. Mo to si Tripon Morales pati dali na wag dool mga listeners. Ato isa istorya nga idol kanang kuan usa di ko sa mga listeners sa imuhang kuan no sa mga drama nimo nya labi na sa kun ako'y pasultihon maminaw medyo kay kada buntag mao man ginanong di ikaw ang kuan na magpag-greet niya ko nimo idol kay ipaminaw man gid mi sa imo sa DOHP ba nya i-greet niya ko idol kay sa una kay di pa man uso tong shout out ba no greet ana no greetings una i-greet niya ko idol sa maminaw jud ko idol dapat nga sa mingani mo na matong isuot yung i-type niya sa yung cellphone sa una keypad pa man to nang i-type niya matong lipay kay kung mga kalisteners dako na kay nang kalipay sa una kanang makakita ka sa imong mga idol bitaw nga sa imo rang sa radyo ra nimo na paminaw pero makakita ka sa personal malipay jud kayo lipay kay kwato nya samot na kay nag-atang jud ko nga i-greet ko kay ginigiling ginahan jud ta usa tas mga listeners fans kay ta ba ato nga murag advance man lang recording so murag mga ikaduhang adlaw man tingali to or ikatulong adlaw ba to na nabasa ang kuan akong pag-greet ba great ko sa to ang listeners no nga nakihimamat der sa kuan sa Tagbilaran Bohol sa mong pasundaya nga kuan induol jud nako nga kuan usa sa mga listeners no tigpaminawan jud sa DYHP nya si kuan din atong i-greet no salamat kay sa pagpaminaw no nya paminaw si mo kanunay ha ana lipay dako na kay kalipay gud nga kanang mga artista gud kusog na sila managad mga kalisteners no artistas gud kung makita ninyo na sila sa personal kusog na sila managad labi na musulti mo nga kanang listeners mi sa DOHP fan kay mi sa inyong mga drama kay nindot kaayo no mo na mga kalisteners nga nanumduman ako in taon ni si Tripon Morales nga subok nga palandungon nga karon nagdintan siya taman buwana no karong tuiga ang taliwa na in taon ang atong madunggan lang sa una dahil sa radyo nya karon makita na nato ang yang dagway dahil sa mahulagway sa social media nya na po ko'y video nga akong i-tribute sa atong idol no mga ka-listeners ako lang nang gi-credit sa mga uploader ani sa ilahang social media no ni Ingrid Miss I Bertudaso ni Matit Kabudla no kinsa pa tong usa na moy akong gikuhaan sa maong video ba para natay ka-tribute gamay sa ato ang upload karon agig pagduyog sa condolence sa pamilyang Tripon Morales no condolence sa inyong tanan no among mga pasubo sa nga wa to damhang karon guys buwana mupanaw gibawi na sa Ginoo ang iyang hinulamang kinabuhi mga ka-listeners mga pasubo kanamong tanan nga mga nag-idolo nagapaminaw gyud no nga di gyud namo malimtan ning linya no ni Mr. Asap always say a prayer no di gyud nato malimtan sa atong idol nga si Tripon Morales no akong ipabati ninyo ang pakita na ko ninyo no ang tribute alang sa atong idol nga si Tripon Morales mga ka-listeners no okay ako lang yung pakita ninyo mga ka-listeners para ato sa design na to siya malimtan ba niya katong mga waka ilasad niya kay sa radyo ra nadungog sa kita sa iyang dagway no so mao ni ang iyang itsura mo ni ang iyang video no sa mo ni ang tiyog sa drama nya mo sa niyang dagway no ako ipakita niya mga ka-listeners
Mga adlaw ka natong tanan, kumusta ka mo anyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales, and then may partner ka po diri si Randy Tayad. Asap kita ha, always say a prayer. Litawag na natin inig, always say a prayer. Miguel Asap, Mr. Asap, Kanginan Trifon Morales, alang kaninyo. Salamat kay Lord, nga si magyata ka namong grasya, unaw na to siya, atong labang magagahom. Salamat kay Lord, si magyata ka namong grasya, matag adlaw sa among katawan. Okay? O ang kalinaw sa tibok libutan, may among gipangandoy. Tabangi kami ni Lord. Salamat kayo. Salamat kayo. Hi. Hello. Katong nangita ni Kuya Trifon Morales wa palangga de ara. Hi. Sa imong fans ya. Hi, kisa may nga inday? Daghan man sila. So hello na lang silang Hi, hello mga kasama sa fans Kanginan, nila. mga fans na to. Ni Inday Ingrid po. Okay. Thank you. Sa mga nag-request ni Kuya Trifon, de ara si Kuya Thank you. Trifon, alive and kicking, and mag-recording sila karon og Kun ako ang pasultiyon, asap, always say a prayer. say a prayer, man. Okay, thank you. Bye-bye. Natapos kini atong sugilanon, nagtuyo ta pagpaom ni Semana Santa. Sugilanon nga nagpuluhan. Sugilanon gisuat ni Juju Aligri Buron. Ubos sa direksyon ni Matet Kabudlan. Soundman Rani Budumo. Recording editor. Ubos sa direksyon ni Matet Kabudlan. Spinner Aldwin Nacorda. Recording editor Lloyd Gabiana. Soundman Rani Budumo. O sa dili pa kami mutalikod kanyo sa hingpit, akong ihatag kaninyo ang naghatag kinabuhi ni atong sugilanon sa papel ni Kurt Jeffrey Gabonada, Jason Rani Bodomo, Martin Alex Lara, Ira Matet Kabudlan, Ing sa papel ni Mama, Ira Matet Kabudlan, Mama Darlene Ing Bertudazo. Sa papel sa pare, kayong ubos ng alagad si Kanginan, Trifon Barelio Morales. Trifon Barelio Morales. Happy birthday! Happy birthday, Sir Boy! Wish you a happy birthday! We wish you a happy birthday! We wish you a happy birthday! Happy birthday! We wish you a happy birthday! We wish you a happy birthday! We wish you a happy birthday! And a happy birthday! Sir, pila edad? Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Nagbuwag ang Oh, Mospit si Babina! Mospit si Babina! Utong driver! Sauna mag-host mi si Director Trifon, mag-host mi mga live show. Gitawag ang motibo Pops and Martin. Cheers, Pops! Ay! Ang kandol! Ano, napawi ya? At tasa? Nabidayotso, ina? Nabidayotso! 100 lang yun, kaya parang kadawat ka. Makadawat ka 100,000. Di 100 siya ba? Para makadawat ka 100,000. Ayaw pa na kayo. Ay,
Salamat! Kumusta kamo tanan karon pamati ni atong nandang tulumanon kun akong pasultiyon. Ay makalimot asap kita always say a prayer mga kaisunod kining ubos nga lagat sa kanginan itawag na lagi Mr. Asap. Okay, always say a prayer. Pasalamat ang dako sa atong labang magagaw mga gala. Kini mo atog tuburan sa atong mga panglawas sa tanan atong pagpakabuhi ni kalibutan mga itaniya og pasaylo sa atong mga sausab. Grasya, salamat kay Lord si maghihatag ka namong grasya matag adlaw sa paglikod sa mga hunahuna og sa among panglawas. Thank you jud kayo og ang among gihangyo usab kanimo Lord, ang among gipangayo diha kanimo ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord. Og mo to ka listeners ang ang video nga atong gi-tribute sa ato ang idol nga bitaliwan na si Trifon Morales. Unya inautong ta nga ang mudan-ag kaniya ang kahayag na way pagkapalong. Ang Ginoo uban kaniya. Ug gusto nako mga pasubo condolence sa tibuok pamilyang Trifon Morales. Among siyang gi-idol labi na kay mga nagbata gid mi sa pagpaminaw sa iyang mga drama nga di gyud namo malimtan. Og dinhi lang kutob niya ko ang video no kay agi ra man to kanang kuano para di sa nato malimtan labi na ako nga usa ka listeners nya usa sa ko ka uploader sa mga drama no nya mabati nato na sa mga karong nga drama mabati nato na siya no sa drama nga ma-reveal sa kagabi na siya na no katong siya nagdala sa si Lupi no nya sa kung ako'y basultihon siya gini naga-istorya sa Primero hapon na siya sa drama nga awit sa lilo sa uban sa galintin drama nasa ni siya no nga di na to siya malimtan no bisan og bipanaw na atong idol di na to gyud siya malimtan tungod sa iyang mga drama no na labi na sa iyang ulo nga di na to malimtan niya asap. Itanom ginato sa una o kasing-kasing gani asap always say a prayer no kay mura man gyud na importante sa kinabuhi nga di gyud ta malimot sa mga pag-ampo nya ato sang iampo dahi ang kapaulayang dayon no sa atong idol nga si Trifon Morales nya ato yung timanaan kanunay ang iyang gisulti no nga asap always say a prayer na sa tanang panahon sa tanang higayon dalaygon ang Dios unya di kita malimot sa pag-ampo kay sa tong busy kay ta pero isa na lang mingon ta og thank you Lord salamat Ginoo sa grasya sa kinabuhi sa maayong panglawas sa pamilya sa mga higala sa mga tao nga imong instrumento aron pagtabang kanamo sa mga hayop nga naglingaw kanamo naglipay kanamo ayan ako pasalamat sa Ginoo no sa mga grasya sa tanan bisag bubo lang kapag ampo no mo nang asap always say a prayer bisag mubo nga pagampo nindot na kaya na dako na kaya na og dako na kaya na og kuan sa tong kinabuhi ba no maghatag na to og pusog kalig-on labi na sa mga pagsulay labi na kanang panahon na no muna di na to malimtan no ang gibilin sa atong idol nga si Trifon Morales nga always say a prayer asap